Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo naa sa balay sa usa ka Pariseo. Nisulod ang usa ka babayi nga giisip nila nga dautan. Pero unsay giingon sa Ginoo? Mao niyang pasabot. Kining bayhana inyong giisip nga mas dautan pa kaysa ninyo. Pero tan-awa unsa iyang gibuhat. Kung unsa kadako iyang sala sa una, mausab kadaka ang iyang gibawi nga paghigugma nga rikanako. Kamo, wala gani mo kahatag og tubig aron hugasan akong tiil, pero unsa iyang gigamit paghugas sa akong tiil, pahumot nga mahal. Ingana ka mahal ang iyahang pagserbisyo, ang iyahang pagbag-o diri balik nako. Mga igsuon, good news na nato. Kay diha nato makita nga bisan pag-unsa kadako di ay atong sala nga nahimo, dili sirado ang Ginoo nato nga dautan na gyud ta. Kay para niya magamit pa to nga opportunity nga dako pod ang atong pagbawi niya kung mabag-o ta. Kinsa ninyo diya nakadungog or kamo bakaha nga kanhi walay pagtuo, walay Ginoo, bisyo, binuang tanan, pero pagkabag-o tuloy-tuloy na. Dili on and off. Dili pariyaan ng sigig simba, giisip nila ilang kaugalingon, gamay ramig sala, pero humagsimba, manglibak ra, magbinuang, manikas ra gihapon, on and off. Mga igsuon, kung unsay pagtan-aw ni Kristo sa babae, mausab unta na atong pagtan-aw sa kaugalingon. Kita manggod, makasinati tag sakit, problema, makasala gani ta, sirado dayon ta, dautan na dayon ta. Dili unta. Opportunity day na, bisan pag-unsa na kalalom, bisan pag-unsa na kadako sa problema, sakit or sala, opportunity na nga mula lumpod, mudako pod ang atong pagsalig o pagtuo sa Dios.